I-quarantine man res Gilbert pre no? Delikado ng tawahan nagadadala man din nag-virus di ay. Gani no man, dili na pa quarantine. Madamay, masugatan na to diri ron. Di ko modula to ikaw, dol ka to. Ade ay mudagan gid ko oy. Dili na pa quarantine kay apo ng ulo ng bataan oy. Madamay ta na ma-quarantine. Ay sabi kay ma-quarantine pre. Bata apo na nga. Di man pa quarantine di dabaw gikag laing nasod. Dapat mo kwan sa mo communicate unta siya sa kwan no sa ni. Oh, sa mga nurse mga na mga mag-quarantine siya no? Oh. Karon ni dito ra sila ha. Naglaag-laag pagin pre. Bata pabadlong, bata aja. Badlong kayo. Dili mo subay protocol pre no? Dapat mo subay kas balaod ana. Bahala siyang kapitan. Kapitan ay bahala na. Daanan na nag-ingon sa kapitan niya, ibartolina ng mga kuan gahig ulo. Gahig kay ulo di pa quarantine. Masampulan dyan na ba? Nani, tara, susa. Ano ta? Ito sa babaw. Ta. Sa wakas nakalaag na gid ko sa akong lugar, dugayan na nako wakalaag sa dagko nang punuan sa kuan oh. Grabe. Ang mga lubi sa una ba, gagmay pa kayo ni paghawa nako. Pag karon pagbalik nako dagko naman. Dugaya. 10 years pa ko. Kuan pagod ko ato. Pila edad nako ato? 10 anyos. Nilakaw ko 10 anyos, karon 20 nako. So 10 years ko wala diri. Asa na ka akong mga amigo no? Dagko na punto sila ba kay pareha man mig sabay ato. Ato dagko na punto sila. Grabe gimingaw na gito sila ha ba. Dugay na ko kita sila ha. Ipalitan pa na akong mga gamit to kay ihatag jud nako sila ha. Ang kaso lang wala man sila diri oy. Suroyon daw nako silang balay bay kay gimingaw na gyud ko sila ha. Kanini ra man taga-baklay pre. Nani, Lay pa to? dola lang kapitan. Ano sa pre? Sige ba itong ginapre oh? Sige ba ito na. Kusubay ka naman agad. Patay na tani ron. Gil pre. Sa. Kusubay naman agad. Oy pre. Naara mo diri ganihara ko nangita ninyo ba gimingaw naman kay ko ninyo oy. Pre. Ay, diri lang ta istorya pre kay gikan man kag laing nasod pre. Ma-quarantine ka, madami mig samot. Island sa kigdoola. Distansya lang tagamay. Usa man yung mga amigo na ako wala man wala gimingaw na ako. Tingali mo nalipay nga na ako. Diba, pagakos pun mo diri. Ay gabi gimingaw na kay ko ninyo ba. Ay sa dool pre kay wala pa kagi quarantine gikan pa kag laing lugar. Sa doon sa mga pre, palayo sa gabay. Oh, yun. Aw, pre, doon na. Mo ba kay Ay dala sa pre. ay naakoy pasalubong sa inyo ha ba. Ay sa dool. Ay gikan ka. Ay sa dool. Yan ka ba? Kabalo ka pre, gipalitan niya ang sapatos pre. Ikaw po pre, Under Armour ang gipalitan. Unya na napag. Dito tas balay ba? Quarantine ba? Diya ka sa ba? Tara dito tas balay ba? Social distancing ba? Pre, daghang kay kog gidala dito pre. Kaya dito sa inyo ha. Gidalaan dito mo. Quarantine sa. Gipangbutang pa nako tog karton. Quarantine sa pre kay mawad ay magtarpaan ang trabaho ni ba? Ay sig paduol ba? Ilang ka pre? Nga, dugay ta nagkita niya. Magginagsanay ta ninyo ba? Alay mo diri ba? Doon mo sa ba? Quarantine sa lagi, pre. Usa ka madodol sa mga kay madami magsamot ba? Ano sa mga? Mahal ba? Ayaw ka. Pre. Mahal mo ka sa kwa pre nga. Wala man ko'y gidala. Social distancing. Alin ba? Dugay ko ta wala nagkita pre. Ay, Pre, dugay ko ta wala nagkita pre. Kinahanglan nga. Tikos gakos ba? Beso-beso ba? Ali pre, ali mo doon. Ay, kaglaing gawas ba? Kaglaing gawas lagi. Lain mo na, kung positive ka, madami Kung di ba una nang hito sa kapitan, pre, ang giingon ni kapitan sa kuha, pag muanhid ako dire, tanang tao nga ako makitaan, pwede na ako gakson. Ay, lagi pre. Pwede daw pre. Ali pre. Basta man, nanong di man mo nawal sa kuha, pre. Dalaan dito mo kuan pre, mga sapatos Pati pre. dala ka COVID gikan ba? Nanggoy kay sapatos itos balay pre, sa mundo ha pre. Ay, lagi pre. Nalagay mo sapatos pre. Lagi pre. Ay, Apo kay mo sapatos pre, ba 5,000 lang isa ka pare sa to. pagpa-quarantine sa lagi pre. Sige na ba? Ali ba? Tara, atuon na to, dalo na tos ba? Ay, lagi sa pre. Pagpa-quarantine sa lagi pre. Kay madamay minimo. Kaya may mga pamilya ba? Kabalo ka pre, nag-order na ko. Ikaw pre, gipalitan tayo ng pantalon. Aw nya na to pag human nimo quarantine, yatag sa kuha. Tara, atuon na to balay tan-aw. Wapo kay to. Sus, bagay kay to si ba? Ali. Ano naman? Ay, sa lagi pre. Pagpa-quarantine sa ba? Pre, vaccinated naman ko daan, pre. Ay bisan pa. Ay, pre. Vaccinated na ba? Na-injectionan na. Basi nasulod sa bagong Ang virus COVID ba? ba? Nakas mong lawas. Pre, kabalo ka pre. Palangga kay timo. Ay, sige tumusugot, nga di ta mo magakos. Pagpa-quarantine sa lagi pre. Gimingaw na kay kuninyo pre. Tinuod lang. Pagpa-quarantine sa ba? Wala mo gimingaw sa kuha pre. Gimingaw man pre. Pagpa-quarantine sa mahal. Gimingaw mo na mo sa kuha pre. Ay, magakos dali pre. Ay, pre. Pre. Ali mo kay ba? Ay, nakabalita mo gud may pre nga. Nadaw kay naka lubilo nga nagpositive pre. Pero ay sa dool gud pre be. Halihog lang.
Ayaw ka bala ka ato, pre. Kay katong tao nga akong nahalubilo, patay na to. Katong iyang virus, wala to katakod sa kuha. Healthy akong lawas ba? Mga gulay akong kinaon dito sa among ang area. Ali daw, pre. Ali ba? Pre. Di makamudul sa kuha, pre. Ali, pre ba? Lagi. Bawal lagi. Ali ba? Ali. Ali ba? Dul sa kuha, pre ba? Ragsan lang kaya makaduwa diri, di pagi mo na all. Pre ali diri pre ba? Pre. Ali pre. Ali ba? Ali ba kamo duwa? Ali ba? Kailangan para din ba? Hey. Ali diri pre ba? Hey. Oh, unsa ka? Gibat lagi ka gawas niya. Gusto niya magigakos daw sa mua. Nya gigukod mi. Anti may mamudol kay basin positive siya, damay mig samot. Wala ko ni dol siya ron. Gigukod ko ron. Asa si Gibat? Oh, sige ba. Ay jud dol to kay pag mudol ko si mabanta. Madamay jud kag samot ato. Nya pamilyado biya ka. Wala pa mo ta kabalog na bala sa ikuan. Di ka nagbaknotan Ay jud dol ato sinay COVID to. Iyo ba yun ang baknutan? Gani. Ay jud dol ato ako midagan magiko ako ni padol bisag unsa bi kamigo, midagan ko Ako ni dol niya. Ako lang po iyang dol-dolon ron. Dili to paingon si Mua, anak ka to. Ano, gigukod ka? Oh, di ko. Una lang ko si Mama, una lang ko. Brother, muna lang ko. Sige. Kahuyan. Oy, do kita kang Jimmy dong. Ikaw man day na. Ay, ni, pas Jimmy doon eh. Tuwan na, di dagan. Bakulang gito nakaabot. Ha? Kumusta naman ka? Okay na ko. Ha? Okay na kay ko. Kumusta sa rin? Okay na ko. Hey, mangumusta lang ko ba? Okay na ko. Kumusta ba? Ayun, roll na ko ba? Mara, giningaw ko nimo ba? Ang magpositive kang sa Dili, wala man gud. Sa positive nga nabaksinan na ko ba? Pagkakutay. Awa ba? Gikag bagnotan na kay ko. Giningaw lagi ko nimo ba? Ali dali. Ali dali. Ayaw ba? Ayaw. Bagnotan. Wala ba? Giningaw na ko nimo ba? Ali dali. So, shoutout kay Sherlyn Laborata sa Kitap, Kapatagan, Digos City. Bright kayo ni siya sa Dama del Sus State College. So, shoutout. Then, kay Ellen Salsis o kay Athena Salsis. Shoutout. And, shoutout po kay Hernani Vlog. Pakisupport yung YouTube channel. Shoutout. Then, shoutout kay Ella yang ng Davao City. And sa wala yung may kataan po sa comment section kayo may signal din na walang kan. So kana lang salamat kayo.